Mao ganing atong kanding. Puto. Anak na siya. Arida. Nahan. Natag usad to puto. Ito mo siya. Ako na pa imnon. Mao ganing siya. Siya ka ng feeds. Lagi tunaw. Me! Inom. Yan pagpainom yung kanding mga kaidol. Kanding patuyupon. Kurawon mo siya, kurawon. Sayap, sayap. Lihat nih laki puno yang fridge pa daud ko ni mga idol pa imnon sa yung fridge kanon yep. Welcome pizza. Yap ya. Yap ya no. Eto. Dali. Dali. Nom ka. Nom. Dali. Inom. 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 Dali. Mama. Munang karawang guys. Kids na. Sayap sa kanding. Ada utuh. 5 rin kabok siya. Dati siya mo pinsan. Badlungon man. Sayap, sayap. Sayap. Di man mo soyop yung usa kayo. Soyop ding kay di ang soyop ding isunod jud kag ihaw ding. Buntis ako na eh. Tilapyahan mga kaidol. Karo tilapya. Ado cuma nih ya. Aku tilapya. Apa tuh pikas? Itan ting usar mo. Inom. Pasoy po. Inom.